Sir, hinay maganig bugna ang aircon, sir. Ano sa problema gani? Sir. Sa problema ni? Hinay na kayo bukuan, sir. Dagkan na kayo tubig, sir. Sige, ato na ka. Ang ta. Sige. Hinay, sir. Bakulo na, sir. Sige, sir. Ay, sir. Bukat kayo, sir. Dagkan kayo tubig na nito. Uy, nito. Amang pila. Sige. Ano sa problema gani, sir? Tanaw lang dali sa ko, sir. Dagkan na kayo. Pusus, dagkan na kayo tubig na, sir. Sige, ato lang i-drain. Diyan sa kailan problema ni? Murag ka lang ko, sir. Dati one time, sir. Pag-choke na ko, sir. Murag ni spark siya. Okay. The voltage kaniya ko, sir. Yung outlet or problema lagi sa iyo, sir. Sige, I will do my best. And God will do the rest. Sige, sir. Sarang, sir, ha? Sige, sir. Hindi na ako aircon, sir. Sige, sir. Sige, sir. Tabay ko, Kasi sir. mo, makuhan. Within 2 days, sir. 2 days. Okay na ni, sir. Klaro ka? Sige, sir. Iba na, dito, dito. Opisina ninyo. sir. Sige, maya na. Sir. Sir, uy. May hapon, sir. May hapon. Katao din mo, sir. Oh. Dali problema lagi. Ay, sir, magpagpom ni mo unit, sir. Asan hindi mo napalit? Oh. Gikan sa Great Britain. Okay. Asan to, sir? Great Britain. Mo ba, sir? Pwede ako lang nindadon sa among shop, sa among opisina, sir. Ako i-check kung na ikapariha. Oh, sige, sir. Sige, sir. Kuhan mo yun sa pagtao rin. Sige, sir. Ako lang, sir. Ako lang, sir. Sige, ako lang. Alam natin yung mga Uy, sir, sir. Okay ra. Kanang naay ko yung mga proposal para kuhan kanang sa bagong uniform sa tuang kuhan mga employees. Sige, O sir. na po din yung mga research study katong kuhan para matrining ato ba kanang mga bagong model sa aircon. Sige, sir. Kanang ikaw na ibala ikaw po yung I-promote ko rin mo, sir. Kuhan HR head na ka sir. HR head, sige, sir. Salamat kay sir. Kira. Salamat, Di sir. mo na. Pero nagkuhan mo ko, sir. Oh. Unsa din yung mga kuhan na din? Aircon, sir. Baka itong kay sir. Oh. Sir of Caesar. Itong gigang Great Britain. Sige sige. Okay. Para makuhan pa daw. Sige, sir. Salamat kay sir. Sir, kailangan dyan tamang hire mga tao rin, sir. Urgent dyan kayo. Nagpuwang tagtaon ni undang si Caesar, o si Juni, o si Raz, na undang silang tulog. Kailangan tamang hire o bago ka rin, sir. Kaya dagan kayo na, dagan kitang demand, sir. Di na ito mangyayari. O sige, pa-open lang ang vacancy karon. Ikaw ang kuan, ako yung kuan lang as head sa HR, okay? Okay, sir. O sige. Sige. Thank you, sir. Sige, candidates, pasok! Hi, sir. Okay, name, tapos age, go. Ted Melo, 26. Johnny Ras, 27. Garan Lares, 28. Phil Bryant, 29. Sige, ikaw, dawat ka. Salamat, Ikaw, sir. Dako na kay ka, ayan na ka. Ikaw, dako to sa kay ka, ayan na ka. Ikaw, Sodyang, I need mo t-shirt. Salamat, sir. Okay. See you tomorrow. Tomorrow, sir. Sige, sir. Tomorrow. Hello, sir. HVAC Services. Oo, sir. O, sige, sir. Kung saan may problema, sir? O, sige, sir. Asa yung address, sir? Okay, sir. Mapadala kong tao diya, sir. Mga 30 minutes, maabot na diya. O, sige, sir. O, sige. Sure. Come in. Sir, mo na may patawag, sir. Oh, kananay magpayo, magpa-repair air condition sa Beverly Hills. Kami na bala to? Kami bahala, sir. Problema na, sir. O sige, kaya ninyo. Kaya, sir. Good. Yeah. Sige, sir. Good luck. Sir. Ay, sod. Hapon, sir. Jay, pahayan mo, sir. Ang aircon lagi. Aircon? Ang aircon. Ang filter. Ang switch. Dagan, sir. Tanaw ko na itong checklist. Tanaw na mo, sir, ha? Saan ito ba, sir? Ang filter, ang saksakanan, ang switch. Murag karton, may bilhin na siya. O, kutoron ka na, sir. Patay. Patay sa, sir. Manawag sa may, sir, ha? Ajot lang, balik, mi, sir. O, sige, sir. Okay ka, sir. Okay.
HVAC services. Hello sir, kanang nami problema sa among kuan sir ba? Air conditioning kanang bag-o pa man namo gi-purchase na may problema. Wasag ko kabaw sir, wala na ni on ang aircon sir ba? Wa may kabaw nga ano ni, wasag no na mo siya gi-check inside. Kamo lang niya i-check ani sa inside. Napamanay warranty, sir. O sige sir. O sige sir, ikaw lang niya i-anhi sir ha. O sige sir, palihog lang niya ako sir. O sige sir, Sige. namin diri sa Hollywood Boulevard, Honquero Street. Pangutana lang niya sa mga tao-tao, kay ilaram na sila na mo kan Neil. Kay ilaram na sila ni Neil, iladam na diri. O sige. Okay. O sige, thank you. Good. Itawag pa nito, sir. Nani ko yung sobrang lunch diri day. Kana mayo, sir. Usa pa day kana na ko'y paayo nimo day sa kuan. Aircon day karon. Ya, asa na address, sir? Taga sa Hollywood Boulevard Street, katultol ka sa na. Mutana na ko, sir. Sige, papa. Ikaw na bala dito ha. Sige, sir. Sige, sige. Ato na, sir. Sige. Ayaw, sir. Ay, sir. Oy, Kibaw ka sa lang nil, sir. ako, ano naman? Ay. Ano? Kanang muayo di ko sa atong aircon, sir. Ay, ko to mga yoy. Oo. Oh, sige, tara. Ay, di ko mada, alimuot kayo. Ito, suod lang, suod lang. Brad, nara mga yoy, Brad. Ay, may buntag, sir. Ano karon pa man ninabot? Kay traffic yun, sir. Ano dire? Bidang ka ba eh? Nagbuot na kayo dito. Last week pa ba ko nanawag ni mo niya? Anong karon ba man kanabot? Ay, karon si Sir Lubita daw ang gipari, sir. Nisaad mo siya na ko nga siya Mari. Ay, kaya na siya yung meeting for 1 month, sir. Mao ba? Oh. Yan, ikaw na ka? Ama na, sir. Busog Busog ko, sir. Sir, ako sa i-check, sir, ha? Sige. Bago pa ba yan eh? Hinahinay lang. Sige. Wala, di ba ni maayo nun, sir? Sir, di ba ni maayo nun, sir? Dali yun. Nya, amo na ni yan to sa officer. Hmm. Pwede 2 days. Nya, kung maligig 2 days, kaya na mag-discount. Sige. Okay na, sir? Okay na. Sige, sir. May electric fan lang sa amin. Sige, sir. Sige. Thank you ah. Sige, sir. Hindi ka doon. Sige na, sir. Tara. Bye-bye. Sige, sir. 2 days ba ya? Ibalik ha. Oh. Ayun, give. Ay, sir. Sa ang Muhara. Yes, back, sir. Uy. Para aircon. Salamat kayo. Tabangan natin ka. Sige, sir. Dayon, dayon. Dayon bay. Abgata sa aircon eh. Ya, mo na ni. Mamuha na, sir. So ito na taguan daw. Yun. Bugnaw. Thank you kaya. Sige, sir. Problema, sir. Sige. Pura nagbago balik ka mo. Sige, sir. Thank you kaya. Sige, sir. Laban Brad, ni Brad. ba ya? Brad. Nindot yung service break. Ang time ba? Yeah, tara, sir. Yes.